Kastala ti biag! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Kontrolen ti panagragragsak iti biag, tapno di ka maisagmak. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Ay, Maray! Tyrone! Agriin kayo ditan! Aldawan! Kapay ay ariingam dagiti anak mo. Nasa papaylaang mat. Anya alasapa! Aldawan! Agalas 5! Ayan na jay balon ka. Tamapana ko ni jay taltalaw. Day tanay! Nakaparabaw di talamisaan. Ninayunam kuma a jay si daot. Ninayuna kon. Tapno adda pamigsak nga agarado. Sige, inakaw. Ay, agataon! Apay. Nagsapa ka ngayon, amapan. Nagsipngot pa lang. Akot, tapno malpas kun ati agarado. Nagladaw kayo nga agrireng. Mas kayo labak nang. Ay, Manong, di mo ibusan day ta si Daan, Nagadutin na alam. Hoy! Dengdeng gandak ka day. Anya ti bagbagam ayan, nanang. Kunak! Nagladaw kayo amareeng. Aglaba kayo pa, inton madamdama. Ni Maria, adapay lepos sa kamudjal ko. Agibaon kamanan ako nak, Manong. Ay, adamat lepasak amujul ko. Na, agpin na to dun dakit din. Nagado ti murong yawn. Ay, Manong, di mo ibusan day ta si Daan, Nagbasit to matilinutoy o si Dan na lang. Ado day ta. Binalon laang ni tatang yaw, anapan ni Jetaltalaw. Ay, nagrigat lakit hindi kastoy. Binigat ka nga gwalis iti arobayan. Makauma. Pukanan kumakad na ito akayon. Pero wisyo iti biyak ko na ito. Nay, ang dapat nagbibidyo o kinita karoba. Ay, awanan. Nanayunan ti perwisyo, ti biyak ko no kastoy laang. Tyrone! Maray! Ay, ayaban na ka ni nanang. Si kalangarudin ti ayaban na. Hoy! Ay, ayaman kayo! Ampay sumumbat ka na kayo! Agmun mo julak, nanang. Oras yakmat. Mapanyusurutan ni tatang yaw. Awan mo't laangan kat sumipnutan. Oh, nangig mo, Manong? Ni. Agibaon manan. Dua kayo, kunak! Nyamat. Pangbirukan mi ngay. Ay, di na karuba ah! Sakay ng sipngutan. Tatang! Ay, di kan pukpukawa kasta kamabain. Sa dino ngay nga ro ti pangbirukan ta ka ni tatang. Ha? Aguri ka. Ni tatang samot da jay. Ne. Wan. Ison sa jagan kanta. Agigitara da. Kat video kyan ti ayan da. Ay, mapanta kitain. The old hometown looks the same as I step down from that train. And there to meet me. Uy ka paray. Ay, nasaya atada kayon. Yawid yun ni tatang yaw. Kanay, di na may pasublatan tiyag gitara. Isumulatan tiyag kangkanta. And down the road. Tatang! Tatang! Agawit yun! Tatang. Rabiin! Jak pa kayat ti agawit. Kayat ko pa ti agkanta. Ay, angam. Agong ungit ni nanang. Ay, bayan yung agungaw. Ipasublat yung kanuma dahi ta gitara. Kaya ta microphone. Tapay. Ada kanuma kaya nangagkanta. Wanya ron, Ipasublat nga. Ay, ipapas ko ti agkanta. Aginggat kay kayat ko. Nay, ayan na ngay ni tatang yaw. Di namot kaya ti agawid, nanang. Sa dino nga iti ayan na. Adda ijay laod nga agkan-kanta. Iti ayan ti video kyan. Ng gitara ti usarenda. Nay, Ay, ay, sunsamad si mang mangagaw. Iso, nanang. Oo, nayan. At
Damanan pakaistorbuan ni tatang yaw no kastanda papanan na pagkankantaan. Ay na, mangibabayin at talaga ni tatang. Oo na yan. Tyrone, Maray, hoy, agreeing kayo man. Bigat nagpukpukaw kayo. Mapanyusukunan ni tatang yaw. Saan ang nagawid, idirabe? Inya! Nagpatpatnag ang nagkankanta ijay video okyan. Day talagit gitaran kan nagkankanta tinar arami jamayaw. Bay, anyo ka day. Agawid tulat ta. Ay katkasanon nga jay taltalon na. Jay nuang na. Dagi jay kakalding na. Nyamatan, bigbigat ngam nakatagtagari kayo. Urayak la na ring. Rombang lang ang makaraing kamaray. Kitaam di oras. Kitaam! Alas 3 pa lang, nanang. Alas 3 nga. Awan baterya ti rilaw. Ha? Ay sos. Pangkitaak ngayon ngay ti oras ita. I did it my way. Apay nga itakalaang. Oh. Awan manak na kamo alaklakayan. Nagbabad kakit din ijay video okyan. Kasta la ti biyag napanak mo't nagliwliwa Kasta. Nako. Apa, mo ka nak. Tega mo nga ako. Aldawan. Anya tinararamid mo ta itakala nagawid. Di man ban ikaw sa nakas. Nabaybay amon di taltalon mo. Anya, naiwayway mo, di nuang mo. Ano ya? Dagiti kaldeng. Sige. Mapanakon. Ay na, Cardo. Laglagi pam tay pagsasao. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag. Tapno di ka maisagmak. Maray, Apay Maray. nadamag mo ka dahil jay video kyan di takaruba. Marurudak nga road. Apay maray, Dita ti pagis-istambayan nila kay ikaw. aya, Di na pa yan malagip ti agawid nga umay mangan. ay adumot lang amisis nagreklamo. Ay kat may saak di Maray. Ay katagreklamo kayo ijay barangay hall. Ha? Mabalain? Wun maray, Ay, ayan lang ay nga rodan dagitay pada kami misis. Tamapan kami agreklamaw. Ay Ram! Maray! Agay ayab man ni nanang. Isam-sambot ko ti module ko. Ay, uray siya. Mabit lang, nanang! Hoy! Ayan yaw! Nay, ada kay magayam dita. Di kay pa'y sumungbat. Mapanak ije barangay hall. Apay ayan nanang. Anya ti aramidom ijay. Mapan ko ireklamo di video okyan dita karuba. Tila ireklamo yung kababain. Tanya ko mati kababain nga iti aramidag. Perwisyo day jay a video okyan. Kas ita, saanan ang malagip ni tatang yu ti umay mangan. Ta sigurado nga addabanan ijay. Unay matan aya. Don't tell my Na? Isudyak kam kanta. Sige nanang. Mapan kayon agreklamo ijay barangay hall. Don't look so sad. Aray! I know it's over. Paray! Oh, apa paray? Ipasublat mo mo dahi ta gitara kan mikrofon no Pangipasublata nga eh. Saka! Ito, pangipasublat ka. Agkanta nga raw! Ay, diyak pa na uma. Ay, pasublat ko kay dingkang ka. Nah. Nakalas-las to ka. Urayam ang mauma, Akmat. I know it's sober. Naglasdog na ito. Tagsala pa iti sa anak. Samat! Maagaw mo dito eh. Ay, saan?
Nakastaya. Oh, kabalam detoy. Ah. Kanta ka nagsala. Oh. Don't the mahal, maiki-breki hal. Kayak mo day ta Dahito iti namanam. Tinanong ka. Apa tinanong lang? Alas to ka. Ikaw. Kumananda ka nga silang batikandam. Dahito ipa. Na. Saan mga kanta? Nay. Ay, nagpunganan na mo tente gitara. Tente mikropono. Ay, maray! Nay, apay maray. unayan. Ururayan mi ni Kapitan. Saan kami pa'y anak kapagreklamo? Ay, agawid kan, maray. Saan kami nga ron pa'y anak kapagreklamo? Agawid kan, tanila kay mo. Pinasubsuban da. Anya! Ay, darasa maray. Tanatali mo daw ka na. Apay ngay. Awan mo't lata tipuot ni tatang. Paypayam lata. Paypayak mo. Nabanugak pa yan namang paypay kan kuana. Apay! Anya tinapasabak ka ni Tatang Yaw? Ay no. Dinanog da. Natalimu daw, nanang. Apay ngay. Nagkabibaw matan di subsub na. Day takanong ngamin ti dinanog da, nanang. Ay, madamati pa nagkanta na. Hindi pinapispisan da. Ay, lakay, agriing ka na. Hindi mo makaputan. Ay, mapan kayo mga latibulong ti marunggay. An-anwan mi ti bulong ti marunggay. Basta, mapan kayo mga ala. Darasan niyo. Intahan manong Tyrone. Sige. Tyrone! Baray! Ayan nang gadya bulong ti marunggay ngayong palak. Una yan. Oh, Saan abulong ti marunggay tinaalami, nanang? Ha? Ay, anya ngay nga raod. awan mo ti bulong ti marunggay, nanang. Iso bulong ti sili. Ha? Dapay bunga na, oh. Mabalin nga rod mat dayta. Maya, tapno maangot ni tatang di bunga ti silay. Katag subli ti puot na. Di ka pa'y lagri nga. Kasti man ti aramidag. Ay, unay kamutan, maray. Ibaot-baot mo mutan day tabulong ti silik, hindi paray. Wana, tapno agsubli ti puot na. Ah, saan pa'y mutan nagsubli ti puot na? Nay, Anya tinapasama ak. ay, dinanog da ka. Gaputa di mo mat kano ipasublat na gitara kan mikropono ijay video okyan. Sino tinanggisnog kanya? Tabalsak. Ay, sus. Nagtal na ka man si kalaklakayan. Agyaman ka ta saan ka napuruan. Tano saan? Amangan no ospital titong palmaw. Nakaw. Uy, nagsakit ti subil kaw. Ay, gonggo nama. Di kamot nga minagnaknakam. Daytan tay kanayon ko nga ibagakan ka. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag. Tapno di ka maisagmak. Titan gagayam, tinaggipusan, ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag, tapno di ka maisagmak. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.